Ning sunod-sunod karon nga mga insidente sa pagpamusil, misa kang gidaghanon sa mga kliyente sa mga punerarya. Apan nagkadaghan usab di ay ang mga patayng lawas nga wa mailhi o wa makuha sa ilang mga tagtungod. Ano ang RTV Presents ni Luan Mirondina. Ning nakalabayng mga simana, daw pang adlaw-adlaw na lang nga magbansiwag sa mga mantalaan, madungog sa radyo ug makita sa telebisyon ang mga insidente sa pagpamusil. Daw sa nahimong yano na lang kaayo ang pagkutlo sa kinabuhi sa tao. Ang Police Regional Office 7 wala mo pagawas og data sa gidaghanon sa mga biktima sa pagpamusil karong tuiga, bisan pa man sa pabalik-balik nga hangyo sa balitang bisdak. Sa nakalabayng simana, naabta namo ang officer in charge sa usa ka dakong punerarya nga mibisita sa Talisay City Police Station aron mokuha og clearance alang sa duha ka patay niadtong milabayng tuig nga hangtod karon wala pay mga kabanay nga mipatim-aw. Usa niini namatay tungod sa urom, samtang ang usa biktima sa pagpamusil. Matod sa officer in charge na asoing punerarya, napamantala na nila kini sulod sa tulo ka semana apan wa gihapoy mga kabanay ang mipatim-aw aron pag-ila o pag-claim kanila. Gani dul-an na sa usa ka tuig na nila kining gibutang sa daw usa ka paso nga puno sa formalin. Gawa sa police clearance, gikinahanglan usab nga ang punerarya makakuha og clearance gikan sa Department of Health ug sa Cebu City Health Office. Human niini, mamahimo na nilang i-donate ngadto sa mga medical school ang patayng lawas. Kuan man sad nila uy kaayo nila no kay nighumang glubong amo man sad na ipa-publish ng managlubong ang katong gipangkuan namo sa una. So, wa na gyud, wa man say ni ana nga ano nga nananag. Ano inyong gipalubong nga kuan. Sakto man sad mi sa papilis. Man sad basta-basta. Ang mga patayng lawas nga di mamahimong madonate sa mga medical school, ang punerarya na ang mopalubong niini. So, syempre ang punerarya di kuan biya sad, ang luoy sad ba. Kay gikan nag-storage diha pila ka months na ayer na wa gihapon. Moabot sa 21,000 pesos ang tanang magasto sa punerarya gikan sa paglukat og mga clearance ngadto na sa crate nga sudlan sa patay ug sa luna nga lubngan sa sabang. Salamat sad sa mga kuan ba, mga Mr. X nga mapahimutang sad sila. About sad sa kuan sa eskwelahan nga request kung mahuman na sila sa ilahang kuan scientific nga ilang gipanghimo dito sa eskwelahan, mo tawag na sana sila para kami na say mo gasto para palubong sad. Nabantayan usab ni Maricar Haryo ang pagsaka sa gidaghanon sa mga Mr. X sukad niadtong 2016 sa samang mga buwan nga gilusad ni Presidente Rodrigo Duterte ang all-out war batok sa gidiling drogas. Sa nakalabayng mga tuig, moabot lang sa 3 ngadto sa 4 ang Mr. X ug sagad niini namatay tungod sa urom o katigwangon ug nagpuyo na lang sa aseras. Apan karon lang tuiga, moabot na sa 14 ang mga patayng lawas nga anaa pa sa ilang punerarya ug gipreserbar tungod kay wa pay mga kabanay nga miila kanila. Sa 14, duha niini ang gikatakda na nilang ipalubong tungod kay mokapina sa tuig kining wa pa mapahiluna. May upat nga gikatakdag i-donate nila sa usa ka medical school samtang may laing 8 pa nga nagpaabot pa sa ilang mga kabanay nga maklaim human mabutang sa punerarya sulod na sa 9 ka buwan. Sa 14, may upat niini nga biktima sa pagpamusil. Ning nagkadaghan karon nga mga insidente sa pagpamusil, panghinaot sa Commission on Human Rights nga magpabiling sensitibo ang publiko ug dili madana lang sa paglubong sa patayng lawas ang hustisya nga wala nila makabot. Ako si Luan Mirondina ug kini ang akong short dokyo.